Sala mga kaigsunan. Ato nga mga kaubanan diri sa Street Point. Straight to the point. Sa ngalan ni Atty. Ropel Banyok, kini inyong amigo sa kahanginan, magpakiguban kaninyo diri sa atong tulumanon. Tulumanon, balita karon og balita ugma. Mga pa-joke-joke na niya. Joke-joke na niya. Shout out din si Atty. Ropel Banyok. Just do HP, just sibog. Mga ka-joker. Ang ato ini, ang uluhan sa atong balita. Atong balita. Bagyo nagpaduol sa Pilipinas. Iyaw kining bagyo. Nagpaduol sa Pilipinas ang dako nga bagyo. Bagyo nagpaduol sa Pilipinas. Unya, ang Pilipinas nagpalayo sa bagyo. Moto nga atong hanay sa atong balita. Unya ay kaduha nga usa ka babae gidunggab og patay ba kini atong isgutan karon na nagbaga nga balita karon, balita ugma. Og atong gi-shout out diay ang tanan nga mga vloggers. Mga vloggers na to, kumusta mo? Ang tanan jud na gusto mo nga ma-shout out na to, comments mo sa atong YouTube channel. YouTube channel na tong Joke Time Vlog, para nga matagaan na to og pagdagan. Lamang sa atong balita karon, balita ugma. Ipaybalusab ang tanan natong mga kaubanan nga magbantay-bantay ta karon kay ang atong panahon karon dili na kumpiyansahan ang atong panahon. Nganong di naman kumpiyansahan ang atong panahon karon? Tungod kay ang panahon karon sa pagulan, sa pag-init, ang man ubo na. Unya sa diya nga ubo na. Unya magsipon-sipon. Ay kuyaw kayo nga magsipon-sipon mag-ubo na. Kaya matagaan na tanaw kisyo. Atod pa nila ay kuan na COVID na. Unya usab ang usa ka dakong balita karon nga buntag usa ka buang gidakop kay namuak og usa ka mga imahen sa sulod sa simbahang Katoliko. Dili mayo ang gibuhat kon kini buang gidakop siya. Atod pa ni Atty. Ropel Banyok dili na siya pwede nga buhian kay pasin niya og manghapak na puna na kuyaw na kayo. Ngayon ang buwang. Viva! Viva! Yan no? Akong amigo kini si Atty. Ropel Banyok sa Cebu. Saan siya karon ka manager, mga ka-joker, no? I salute you because I under you. Karon
hanay sa itong mga balita, bagyo nagpadol sa Pilipinas. Nagpadol ang maong bagyo. Apan dili kini kabalakan sa pagkakaroon kay ang bagyo. Nasapnan ng bagyo o nga kini giaristo. Giaristo ang bagyo. O garon ang bagyo gipriso ng bagyo. Ang bagyo gisulod na sa lata ang bagyo. Ang bagyo karon gipriso na. Gisulod na sa lata. O kana ang mga hanay sa atong mga balita. Balita karon alang sa nanagbagang balita. Kung imong hikapon ang maong balita, mapasok ka kay nanagbaga biya ang balita. O nang ayaw kumpiyansa sa nanagbaga nga balita. Kaya base nun niya ka nga mapasok sa maong nga balita. Panagingon, nanagbagang balita. Nanagbagang balita. Astila no. Perting bagaa sa balita. Nanagbagang balita. Karon kay nanagbaga naman ng balita o ang balita karon niya na priso na ang maong na priso na ang maong bagyo kay gisulod na kini sa lata. Sulod na kuno sa lata. Bagyo. Ang bagyo karon gisud na sa lata. Wanang dili na siya kabalakan kay gisulod naman siya sa lata ang maong bagyo. Next. Usa ka babae gidunggap kada adlaw. Okay ni mga pangita po karon niya usa ka babae nga gidunggap kada gabi. Sa kadako lang nga milagro kay ang usa ka babae nga gidunggab wala kini mamatay tungod kay kini nga babae nga gidunggab wala gid siya mamatay kay dili ordinaryo ang iya nga pagkadunggab. Unya Diya nga gidunggab siya kada gabi.
Tingala guban niya wa siya mamatay. Aban miburot. Kaya tiyan. Miburot. Ang iyang tiyan. Tigin mayo sa kababay nga magpadunggap kay muburot ang tiyan. Oh, tiyan muburot lagi ang tiyan. Wala nga dili maayo magpaburot sa tiyan. Wala ka nang balita na to. Sa laing bahin, sa atong balita karon, balita sa taugma. Sa kababay laging gidunggab o kini nakaplagan niya wala mamatay o nakaplagan sa ginikanan niya kini nabuntis. Lahi nitong pagkabuntisa. Abuntisa. Lahi nitong pagkadunggab ba? Ay gidunggab. Pagkasiyam ka bulan. Nanganak sa diyang gidunggab. Oh. Matong na nagbagang nga itong mga balita. Okay. Ang sunod na itong balita. Usa ka buang sa mga buang kanang mamuha kuno og mga larawan, mga dipulto na suspikan niya kini mga buang matud pas maong balita sa straight to the point. Oban ni Attorney Rupil Banyok. Unya nasapnan dito nga namuag sa larawan ni Santo Niño o larawan usab ni Birhen Maria. Sumala sa maong balita, giresponde, giresponde dayon sa maong balaod o kini gidakop ang maong nga buang. Matud pa lagi buang. Gidakop o kini nakadamage og daghan nga mga bildo, mga nangabuak tungod sa maong paglabay niya sa bato. Matod pa nga gilabay ang bato nga dako pa sa ulo. O nangabuak ang maong mga imahin. O kini gidakop o atuan na karon sa bilangguan apan matod pa sa mao nga mga pulis nga kung walay mo reklamo 12 ka oras ipagawas ang mao nga buang. Unya sa diya nga mogawas na kining buang, unya mamato na sab. Unya dakpon na pud siguro sa mao nga pulis. Unya matud pa sa mao nga balita nga buhian to nya mo lagi na manlabay na sab, dakpo na sab. Adili man ang among dili namong katungdanan nga mga buang adto na po sa mental hospital. Ang ingon ni Attorney Rupil Banyok nga inyo nang kuha nagkaso. Ang butanga ako na niya na nang file nyo nagkaso para nga dili siya makagawas. Unya sa panahon nga moingon ang korte nga siya sa kabuang gyud ipadala sa mental hospital. O dito sa mental hospital safety na. Safety na ang maong buang. Oo. Busa, ang may buhaton ana, isipti sa. Kay kinirabang buang, bukalit ra nagkatawa, bukalit ra po naghilak. Wa tayo may buwan na. Ato pa nila, buang man ha.
Adi po na pagdakpon yun na siya. Oh, matungnan ko na nga kaming Atty. Ropel Banyok patuon eh. Nya mingon na po Miss Police nga amon Miss sumbong nga dakpon na sad niya. Buy ano man pod. Dili gid siya maayo no. Dakpon yun na siya. Kaya dili na maayo nga okay lang na siguro kung imo ng mga samin nang nabuak. Pero dili na imo. Prisuhon jud ka, no? Prisuhon jud ka. Basin na attorney nagpabungbuang lang na aron nga dili madakpan. O nga mga maro na ron ang mga tao karon no nang bisag dili buang aron dili gid mapriso magpabungbuang. O raw bang gani makahubo-hubo na para nga dili lang gyud madakpan. Tama ang gisulti ni Atty. Ropel Banyok nga kinahanglan nga pailan gyud na siya kaso, no? Pailan gyud na siya kaso. Unya human jag file prisuhon siya. Ato palagi nga imo naman ning tinapulan mga kajuker. Lima gagbuya nimo. Nagpataka nag labay bato diha matungnan ta ay igo ta din eh. Okay. Ayaw na kay buang ra ba na. Ayaw na kay buang ra ba na. Ayaw na. Oy pamatol mo pagbuak ayaw kay buang na. Yayas buang ug mao ganing gidak. Yahaya no? Buang dili na dakpon kay buang. O kato ang hanay sa atong balita. Atong balita na sagap karong buntag o sa tanan natong mga ka-joker. Kining ato mga ka-joker joke lang ni sa vlog nato. Ito na pasalamatan si Atty. Ropel Banyok sa atong joke nga dili gyud maayo di ay nga ang usa ka buang pasagdahan bisag buang dakpon gyud na siya para nga dili mosamot kadaghan ang krimen. Sa katapusan dunay usa ka tawo, nga miduol sa istasyonan. Sir. Ikaw ba announcer dire, sir? Oo. Ako mo announcer. Wanang sir? Manawagan ako, sir. Sama manawagan, sama ni tawagan mo ako asawa, sir. Di mo asawa. Mahal ng ayaw og kumpiyansa mahal, ang dailag kagool kaayo nga si Tiyo atong Tiyo wala pa makita. Ang uban nakita na, pero si Tiyo wala pa makita. Lawas pa lang ang nakita ni Tiyo. Mahal. Lawas pa lang. Ayaw kagool. Wala ba'y siguro nga namatay ba? Kay lawas ra may nakita. Ipangita pa ang ulo, mahal. Una nga dili ta kasiguro og buhi pa ba o patay na. Okay lang, mahal. Ayaw og kagool. Buhi lagi tos Tiyo. Kaya ang ulo ipangita pa. Lawas ra nakita. Lawas ray nakita. Buhi palagi na tiya. Yung mga announcer nga. Naunsa ka diha. Lawas nakita ng ulo lapan yung pagkagbuhi. Oo sir, kay wa pa may siguro. Kay gipangita pa man ang ulo. Mao. Pero patay na gina eh. Buhi lagi sir. Buhi lagi. Ay pamugos siya. Ay
na mga ka-joker, salamat kayo. Thank you very much. Thank you very much. Salamat sa studio nga mo nagamit. Thank you very much. Subscribe mo sa atong Joke Time vlog. Sa atong Joke Time vlog, pinduton niyo ang bell para nga mutatak sa inyo ang uban nga mga notification nga mga video nga mga pasyaw. Kini mga ka-joker, mga ka-joke lang ni ha. Ka-joke lang ni. Oh. Dili ningon nga seryoso, pero ka-joke. Kay mas maayo gyud makakatawa sabta kaysa sige lang tag kagool, kay ang kagool mo na maghatag nato og kining sakit. Imbis wala kay sakit, masakiton ka na, abot mo sa ospital, automatic ka COVID ka na. Thank you very much sa mga ka-joker. Thank you, attorney, sa imong pagpahulam jutay sa imong studio. Thank you very much og sa tanan nato nga mga ka-joker. God bless you kaninyong tanan.